DXDC Radyoman Report. Nihakot og lain-laing reaksyon ang balitang posibleng moubos ang presyo sa bugas ngadto sa 36 pesos matag kilo karong bulan sa Oktubre. Sumala ni Department of Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban gahapong adlaw, October 5, 2023. Gibutyag sa usa ka charis kanidalya nga wala kini klaro nga mapatuman tungod nag-apaspod ang mga rice retailers ug katong mga gagmay nga tindahan nga dili sila malugi human ang price ceiling ni atong niagi nga bulan. Dugang pa niya nga bisan og unsa pa ang direktiba sa gobyerno aduna gyapoy daghang negosyanteng maro nga dili mo patuo ug mugara hinuon sa pagpatong pa og dagko nga kantidad sobra pa sa dapat lang nga presyo. Panghinaot karon sa publiko nga kung ugaling maduso sa hingpit ang 36 pesos sa kilo sa bugas niining bulana, dili unta mapagan ang panginabuhian sa mga mag-uuma og sa hinay matabangan ang katawhana taliwala sa inflation rate. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak RMN. RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.